Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kininawsab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lahi na sad nga istorya naganta o kinabuhi diri sa tuang YouTube channel o ginaot pa nga inyong magustuhan o makuhaan sa inyong inspirasyon o leksyon. Ang mga istorya nga pinadangat diri sa mga subscribers. By the way, sa mga bago na itong mga viewers diha o sa mga nagpahipi lang, dako na kayo ninyong suporta ang pag-subscribe sa tuang YouTube channel o pag-click sa notification button para ma-notify mo sa mga bag-o nga mga istorya nga ato ang i-upload. O sa mga nangita sa daan sa natong mga istorya, unya wa na nyo makaplagi diri, inyo kanang makaplagan sa Katabi with Ate Gems. O inyo sana nga i-subscribe o i-click ang notification button para ma-notify mo sa mga repurpose nato nga mga video. O kung ugaling kamo na mismo ganahan nga mopada sa inyo ang kaugalingong suwat, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com o i-check ninyo ang video description below para mas makuha gyud ninyo ang kompletong address. So dito maglangay, pero sa dili pa di ay mga ka-dear friends, shout out ninyong tanan diha nga nagtanaw na to all over the world, labi na sa mga OFWs nato nga di na kay sila tantong mingaon sa Pilipinas kay mura ra sila og nasa Pilipinas samtang nagbuhat na niya itong video kay binisaya ang mga pung nga ato ang gigamit. Daghang salamat ug God bless and more power ninyong tanan. So dito maglangay ug aniya na ang istorya ni Maya. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Mga ka-dear friends, adunay mga samad nga dili makita sa ato ang mga panit. Walay dugo. Walay samad nga kinahanglan tahion, pero matag adlaw mabati nimo ang kasakit. Usahay di ganimo mahibaw-an nga kung kanus-an nagsugod. Bata pa ba ka? Teenager ba? O katong panahon nga nakat-on ka sa pagtanaw sa kalainan, sa pagtagad, sa imuhang mga ginikanan. Ang pinakalisod niini mao nga ang nakapasakit nimo dili estranghero, dili kontra, dili kaaway, kundi ang tao nga imong gilauman nga unang mo hikap nimo, unang maminaw nimo, una nga mutuon nimo, ang imong mga ginikanan. Karong adlaw adun tay usa ka suwat nga gipadaso sa kababay nga dugay na nga naminaw ug nagtanaw sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Matud pa niya, sukad pa sa dalaga pa siya, pirmi na siya nga tigpaminawan sa tuwa. Apan karon naka-decide siya nga siya na ang musugid sa iyang istorya. Dili aron pasinganlan ang iyang pamilya, dili aron awayon ang iyahang kaluha o labaw sa tanan, dili aron mangayo og simpatiya diri kanato. Ang iyang gusto lang mao ang tubag sa usa ka pangutana nga dugay na kaayo niyang gidala sa iyang kasing-kasing ug pinaagi sa inyong mga comment basin og makakuha siya og opinyon gikan ninyo ug matubag ang iyang pangutana nga dugay na kaayo niyang gidaladala. Papa Joe, nganong di man parihas ang akong lugar sa kasing-kasing sa ako ang ginikanan kumpara sa akong kaluha? Mao kini ang iyang pangutana. Dear Papa Joe, avid fan ko nimo sukad pa dalaga pa ko.
Sukad sa una, pirmi ko nga nagpaminaw sa imong programa. Karon, ako na pudunta ang mangayo og tambag sa imuhasang mga tigsubaybay nining imong YouTube channel ug labaw pa na nimo Papa Joe. Palihog lang, Papa Joe, taguan lang ko sa pangan o taguan ang akong identity kay tinuod na ko ning account basin og makaila sila nako. It's okay, kay di man ako basahon ng imuhang email ad. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga Maya. Dili ni mao ang akong tinuod nga pangan. Nako'y kaluha, Papa Joe. Pareho mi og edad. Pareho mi nga anak nila ni Mama og Papa. Pareho mi nga gipanganak sa usa ka adlaw. Pareho mi nga nagtubo sa usa ka balay. Pero sukad pa sa una, pirmi na ko mabati nga murag dili parihas ang pagtagad nila namo. Ang akong kaluha, tawag ko lang nato og Lina. Si Lina karon minyo na og adunay 5 ka mga anak. Ako, Papa Joe, wala pa. Sukad, nakasuway og minyo. Ug basin mao pud na ang usa sa rason nga nang usahay murag mas dali nila siyang kaluy-an si Lina kay kanako. Pero dili man ta ko mangayo nga mas labaw ang ilang paghigugma diri nako. Gusto lang nako nga mabati nga anak pud ko nila. Pareho mi nga anak. Pareho mi nga kaluha. Pero ngano kung siya ang adunay problema, mura man og problema na sa akong mga ginikanan. Samtang kung ako ang adunay problema, murag kinahanglan pa nako ipakita nga grabe na gyud ang akong sitwasyon para lang matabangan. Mao na, Papa Joe, kung gamay o dako ang problema ni Lina, kasagaran magyaw-yaw sila. Unsa na pud na imong problema? Ngano manggod wala nimo na gi pangandaman? Pila na pud na imong kinahanglan? Makasulti sila og daghan. Pero sa katapusan, tabangan ra gyapon nila. Samtang ako, Papa Joe, kung ako'y mangayo og tabang, lahi. Ngano? Asa man imong kwarta? Dili ba kaya ra na, di ba? Kaya ra man na nimo? Dako naman ka. Pangita og paagi nga tuoy. Mao nay madungog nako nila, Papa Joe. Kabalo ko nga dako nako. Kabalo ko nga di nako bata. Kabalo ko nga kinahanglan ko nga makat-on sa pagbarog sa ko ang kagalingon. Pero sakit man, kay nganong kung si Lina ang mangayo, mahimo man nilang responsibilidad. Pero kung ako, murag makasamo ko nila. Usas mga pangitabo nga di gyud nako malimtan, mao kitong panahon nga muadto si Lina sa balay sa iyahang mga ugangan. Usahay, bago pa gani siya makalakaw, tawagan na siya ni Mama. Lina, asa na mo? Nakaabot na mo? Unsa ang oras mo makauli? Okay ra ka? Nakakaon na mo? Kung di mo tubag dayon sa Lina, mabalaka dayon si Mama. Ngano kaha nga wa siya mo tubag, no? Basig na unsa siya sa? Basig adunay nitabo. Usahay, ako pa ang makadungog sa iyang kabalaka, Papa Joe. Og isip igsoon niya, wa man ko nasuko. Kaya natural naman yun nga mabalaka ang usa kinahan sa iyahang anak. Pero ang akong pangutana sa akong kagulingon, Ma, nganong wa man ka mahadlok kung ako ang mawa? Sa ako lang ang unahuna, Papa Joe. Kana ang sakit. Kaya di man ako gusto nga mabalaka kang Lina. Gusto lang nako nga mabalaka sad siya nako. Usa ka adlaw nitawag si Lina kang Mama. Matud pa niya nga, Ma. O nitubag si Mama nga, ngano man nak? Murag lahi ang akong paminaw karon sa kong lawas. Matud pa ni Lina sa pikas linya, Papa Joe. Wa pa ganin niya mahuman ang iyang istorya na kanungog ko nga naglihok na si Mama. Ang asa man ka? So may gibati nimo. Nakahilanat? Unsa nga tambal imong giinom? Ha? Ari diri. Makita gid nako nga nagkagubot ang balay. Nangita og tambal si Mama. Nangutana asa makapalit. Nangandam sa kung nahuna, maayo. Maayo man gyud nga ginikanan sila si Mama. Kung masakit ang anak, di jud mahimot ang Papa Joe. Apan sa akong kasing-kasing adunay gamay nga tingog ganiingon nga kung ako kaha no, Ma, ug wa ko kabalo kung unsaon ako pagpatay sa maong bati nga hunahuna diri nako, Papa Joe. Pero ang usa ka pinakagamay nga panghitabo nga murag walay bili sa uban apan dako kayo para nako mao katong panahon nga nagjam sila si Lina.
Naa sila sa balay, Papa Joe. Nagkinatawanay, nagkanta-kanta, nagstorya. Unya si Mama malipayon kaayo. Si Lina ni kanta, nag-jam sila, gaduid yun sila. Ako ni apil ko, Papa Joe. Ning lingkod ko dool nila, ning katawa, ning kanta pug ko. Pero ako nabantayan nga, murag lahi ang energy ni Mama. Kung si Lina ang kauban niya, murag natural lang. Kung ako, ang mapilog kanta, murag napugos. Wa siya musulti ana. O daotan nga po nga nigawa siyang baba, Papa Joe. Wa sad siya gihisgutan bahin nga di siya ganahan. Basta wa lang. Pero say, Papa Joe, di na kinahanglan magud nga doon na pa'y isulti ang usa ka tawo aron mabati nimo nga dili ka welcome. Usahay ang iyang tingog, ang iyang naong, ang iyang mga lihok, ang iyang gana o kawalay gana, maunay musulti para niya. Mabasa na nako siyang dagway, Papa Joe. Ning hilom na lang ko. Ug sa kong nahuna, nakaingon na sa ko nga, mao ba gyud ka niya nga akong lugar? Nakasulti po sila kaniadto bahin sa among pagkakaluha. Bata pa daw mi, nasakit kuno si Lina pag-ayo. Gingon nila nako nga na ospital daw ni siya og dugay. Mga usa ka buwan. Ug tungod kay kaluha mi, na ako noy mga tao nga nagingon sa kuang ginikanan nga kinahanglan daw nga ibuwag mi og puyo sud sa pipila ka buwan aron di magkasakit-sakit ug di magsunod-sunod ang among mga sakit. Wa ko kabaw kung tinuod bagyod na nga pamatasan o kinaraan na panahon pang mampor. Pero mao daw na ang ilahang nadunggan. Ug sukad niadto murag si Lina ang nahimong mas protektado nila. Kay mao may nasakit. Mas binantayan, mas alalayan, mas tinagad, o ang pangutana, ako. Murag, ako nahimong kayar na nako, kayar na ni mo Maya. Mo ni mga po nga dugay na kong gidumtan, Papa Joe, kanidyong kayar na ni mo. Sa uban, compliment na. Kung inan ka nga kayar na ni mo, murag pasabot na ba nga, strong ka, independent ka. Salig minimo. Pero sa ka anak nga dugay na nanghita og pagtagad, lahi ang kahulugan para nako, Papa Joe. Kaya ra nimo, mahimong di ka na kinahanglan tabangan, di ka na kinahanglan kabalakan, di ka kinahanglan nga mahimong priority namo, di ka sama sa imong igsuon. Mao gyud na ang ako ang gibati, Papa Joe. O basin sayop lang ko. Basin wa gyud tiyuan nila ni Mama og Papa. Pero ang epekto sa usa ka pulong usahay dugay kaysa intensyon sa nagsulti. Papa Joe, naapog ko'y panahon nga nagrebelde ko. Dili ko mamakak. Pero dili ko ikapanghambog na kasuway sad ko. Mga butang nga dili unta nako buhaton unta. Nakasulti ko mga pulong nga dili unta nako isulti. Nakaadto ko sa punto nga ako mismo wa na makaila sa akong kaugalingon. Usa ka adlaw niya na, giyatubang ko ni Mama, Papa Joe. Unsa naman yun na imong gibuhat? Naunsa naman ka? Ngano lingoan ni man ka? Di man kay ngani sa una. Sunod-sunod pa nga pangutanan ni Mama nako. Nihilom ko, kay sa akong sud, sa akong nga hunahuna, doon ako'y dugay na kayo nga gitipigan. Ug niabot na gyud ang panahon, nga wa na gyud nako mapugni. Ning hila ko pag-ayog, ningon nga to kang Mama nga, Ma, nganong lahi man ka nako? Natinga siya, Papa Joe. Sunod-sunod na sad nga pangutana ang nigawa siyang baba. Mas may pasabot nimo. Ngano kung si Lina kinahanglan tabangan man gyud ninyo. Pangutana ko pa. Nitubag si Mama nga, ngano nga kung siya ang masakit. O pangutana ko pa, Papa Joe, nga, ngano kung siya masakit? Mabalaka man mo. Ngano nga kung siya adunay problema, naaman mo. Pero kung ako gani, pirmi ko nyo ingnan nga, kaya na nimo. Anak man pug ko nimo, Ma. Sunod-sunod ko pa nga pangutana nga to kang Mama. Nakita ko nga niduko si Mama o nihilom. Ug dayon niyang gisulti ang pulong nga dugay na gyud na akong ginahuna hangtod karon, Papa Joe. Lahi manggugkaday, ang imong kaluha, na kinahanglan pa manggudog pagiyan namo,
ikaw nakita namo nga kaya ra magyud nimo. Wa jud ko motubag Papa Joe. Mao lang gyapon ang akong nadungog. Kaya ra nimo. Kay unsa may ako itubag? Pero sud sa akong kasing-kasing ug hunahuna, adunay usa ka butang nga nabuak. Kay sa iyang pananaw, ang akong kalig-on mao di ay ang hinungdan nganong di nako kinahanglan at imanon pa nila. Kaya ra naman ako. Pag-abot ako sa akong kwarto, nihilak jud ko pag-ayo Papa Joe. Ug akong gisulti sa akong kagulingon nga siguro kaya ra gyud nako. Siguro di ko kinahanglan og tabang nila. Siguro kinahanglan di na ko mag-expect. Siguro kinahanglan maanad na lang ko. Pero samtang ako ning gisulti nga kaya ra nako, mas ni sakit hinuon ang akong dughan sa pagunakuna ni Papa Joe. Kaya tinuod Papa Joe, kaya ra nako. Pero dili pasabot nga dili sa ko kapuyon. Kaya ra nako, pero di pasabot nga di ko masakitan. Kaya ra nako Papa Joe. Pero dili pasabot nga di ko gusto nga adunay moingon nako nga anak naarami. Mao kini ang gusto nako masabtan sa akong mga ginikanan. Wa sila kibaw sa tanan na akong naagian sa mga gabi nga ako rang usa, sa mga problema nga ako ra ang nagdaladala, sa mga panahon nga gusto ko nga muhilak pero gipugngan nako kay naanad ko nga di mangayo og tabang nila, sa mga higayon nga gusto ko nga tawagan nako si mama pero wala, sa mga adlaw nga gusto ko nga makadungog nga muingon siya nga anak, kumusta naman ka? Pero wala Papa Joe. Mao nga nakatunan nako nga maghilom-hilom na lang. Di mangayo, di musulti, di magsamok-samok, ug karon sila na mismo ang nakaingon nga kaya ra nimo. Wa sila kabaw nga nakatun ko og pagkaya tungod kay naanad ko nga wa sila panahon diri kanako. Papa Joe, gusto nako klaruhon. Wa ko nasuko sa ako ang kaluhang nga si Lina. Wa man siya sa. Kung tabangan siya ni mama ug papa, malipay gani ko. Kung mabalaka sila niya, sabton nako. Ingana man gyud ang kaluha. Kung kinahanglan siya og tabang, tabangan unta nila. Unya, iyang 5 ka mga anak gani. Nga dako usab nga responsibilidad nila. Minyo na gud siya. Pero tabangan gyapon nila. Daghan siya gidala. Ug kabalo ko nga isip ginikanan, natural nga gusto nila nga protektahan sa nila ang ilang anak. Labi na nga si Lina. Pero ang akong pangutana, pwede ba nga tabangan siya nga dili sad ko makalimtan? Pwede ba nga mabalaka sila niya ug mabalaka usab sila nako? Pwede ba nga kung adunay iyahang problema naa sila ug kung aduna ko'y problema naapod sila nako? Dili man ako gusto nga kuhaon siya og pagmahal Papa Joe. Gusto lang nako nga dungagan. Idungag diri ka nako. Usa ka gabi kami randuhan ni Lina nag-inistoryahanay. Naglingkod mi. Wa ako kabalo unsa ako pagsugod. Lina, matud ko pa. Pwede ko mangutana. Unsa man, matud pa niya. Kuan, ganong mas paborito man kanila ni mama. Natinga siya Papa Joe sa akong pangutana og ningon nga, ha? Tubagal lang ko sa tinuod gud. Nihilom siya Papa Joe. Dayon ningon nga naman. Aw, mao man jud na ako nabarti, mao sa jud na ako nakita. Nihangyo siya nga tutukan ako siya sa iya mga mata. Wa ko kabalo ate. Pareho man gud mi og edad Papa Joe. Busa usahay magbinuang pagani mi og tawag ug ningon pa siya nga, Kuya? Ate? Bulisad niya akong kaluha Papa Joe. So, nikatawa siya gamay. Pero dayon ningon nako nga, bitaw, wa man ko kabaw nga ingana ang imong gibati diri nako. Kay basin tungod kay nako'y pamilya, basin tungod kay 5 na ang ako ang mga anak. Pero di man ko mangayo og mas labaw pa nila. Ning hilak na lang ko Papa Joe. Wa ko nag-ingon nga ikaw ang sayop ha. Nitubag siya nga I know. Pero sakit lang. Niduol si Lina na ako og gigakos ko niya Papa Joe. Sorry ha.
Nganong man nga ikaw may mangayo og sorry kay basin wa sa nako nabantayan ba nga di ay fair ang tinagdan nila nato. Mao to ang usa sa pinakagamay pero pinakabililohon nga butang nga nadawat nako, Papa Joe. Dili tambal, dili kwarta, dili solusyon, kundi usa ka tawo nga maminaw nako. Nakasabot ko nga si Lina wa pud di ay kay baw sa kuang gibati. Ug didto ko nakat-on og nasayod nga usahay ang tawo nga atong ginahuna nga nakadaog sa tuang lugar, wa man di ay nangayo sa maong lugar. Usahay ang igsuon nga atong ginahuna nga paborito, wa pud masayod nga ang iya ding igsuon nga nagtan-aw nag-antos pud. Usahay dili ang igsuon ang kontra. Ang problema mao ang kalainan sa pagtagad nga wa nako na istorya. Papa Joe, basin napog ko'y sayo kay dugay na kong gititigan wa ko musulti dayon. Gipundo ko sa nako ang tanang kasakit ba. Kada gamay nga panghitabo, ako dayon nang gidugang sa kong nauna, gitigom, ug kada higayon nga gitawagan si Lina sa kong nauna, mas paborito siya. Kada higayon nga gitabangan siya sa kong nauna, mas importante siya. Kada higayon nga wa ko tabangi sa kong nauna, di ko anak nila o di ko sama ni Lina. Hangtod nga nahimo ng dako nga bukol ang tanan na akong kasakit sa kong nauna. Ug sa diyang nibuto ni kini, pagantanan, Papa Joe. Mao tingali nga di gyud maayo nga dugay na tong gitago nga kasakit, dili na to isulti. Kay kung di na to na ipagawas sa gamay pa, mahimo ka ng dako. Mao nga nakunaw na ko sa akong pagkabata, kaluhami, parihumi nga mga bata, parihumi nga nagduwa, parihumi nga nangayo og pagkaon, parihumi nga makahimo og sayop. Pero tingali sa pagkabata pa lang, adunay mga pangitabo nga nakapahimo sa akong mga ginikanan nga mas protective nga tukang Lina. Tungod sa iyang pagkamasakiton, tungod sa sigin niya sud gawas sa ospital sa una, tungod sa ilang kahadlok, tungod sa ilang pagtuo nga kinahanglan gyud di ay bantayan ang akong kaluha. Ug tingali wa nila na matikdi nga samtang ilang gipanalipdan si Lina, ako ilang napasagdan nga mutubo ra nga ako ra. Mao kini ang lisod sabton nako, Papa Joe. Dili tanan nga pabor nga makita nato tinuyo. Usahay ang mga ginikanan wa kabalo nga naada sila'y gipalabi nga anak. Usahay ang ilang una-una si Lina na kinahanglan nato, si Maya independent na. Pero ang anak nga makadungog, si Lina importante ug ako dili. Mao na ang nasa kong nahuna. Mao nga importante kaayo ang komunikasyon. Kay kung di mo mag-istorya-anay sa matag-usan ninyo, masayop ang imuhang pagtuo. Ug kasagaran ang nasakitan mao ang pinakahilom nga tao. Sa katapusan sa akong suhat, Papa Joe, dunay pangutana ako nimo. Unsa may angay na kong buhaton, Papa Joe? Halos kami managigsuon ang nagbati nga ang kaluha gihatagan og mas daghang pagtagad sa mong mama ug papa. Moingon sila nga pasagdan na lang daw nako. Pero Papa Joe, unsaon man nako pagpasagad sa akong gibati? Well, dili sa sayo ng imuhang gibati, Maya, misinterpretation. Actually, dili lang kay nasa kaluha lang mahitabo ha sa mga ordinaryo nga mga siblings. That's why nga di na tumalikayan nga kung mapasagdan sa mga ginikanan, doon na siya gitawag og sibling rivalries. Diba? Mag-away, magdumot, magkalagyo, labi na og doon na yung mga kabilin. Well, una sa tanan, no, di man gyud kadautan nga pagkaanak. Nasakitan lang jud ka. Dili ka selfish tungod kay gusto lang nimo ang atensyon gikan sa mga ginikanan. Nya di sa kadautan nga pagkaigsuon tungod kay nakabantay magkaskalainan o di sad na kinahanglan nga mauwaw ka sa pag-angkon nga gusto po nimo atensyon sa imong mga ginikanan. Gusto po nimo nga atimanon po ka nila. Normal ra gyud na. Kay anak gud ka. Bisan sa atong edad maski mo taas na no. Aduna mong gunay parte sa itong kasing-kasing nga gusto gyapon ta makadungog sa itong mga ginikanan nga kanang anak, kumusta ka? Di ba? Di man ginato malikayan nga doon natin mga ginikanan nga uso na magyud ang social media karon nga mas mangumusta pa sila, mo comment pa sila kumusta sa imuhang mga igagaw, mga paryente, pero sa imuha dili gani kabuhat ana.
Pero kung doon ay pamaraig, doon ay pangayoon, dali kay maka-PM, maka-message nimo, makapangayo nimo. Nindot mo ginapaminaw na to sa mga kanikanan mas kitiguang na tanga. Marubag, ma-feel na to pagbalik ba nga, fresh lang gihapon ang ilahang pagmahal diri nato. Na ba kay problema, kay sa may mabuhat nako. Dili man tinuod matabangan ug masulbad na problema, pero at least naa sila nga nagpadayag sa ilahang concern. So, ayaw himuang kontra ang imong kaluha nga si Lina. Kay base sa imong istorya no, wa man siya gibuhat nga dautan aron makuha ang atensyon, wa man siya makikompetensya nimo. Wa man siya mingon nga, "Ma, ako'y tagda, ako'y tabangi." Ayaw na siya ingana. Kaya ang imong kaluha mahimong biktima usab sa maong kahimtang. Basin og di sa siya komportable nga makakita nimo nga nasakitan ka. Ug mas maayo gani nga magstorya mo kanunay susag-usa kana bang heart to heart. Padayunan na ninyo kato inyong gibuhat one time. Kay ana man gyud nang kaluha. Di man gyud mo angay magkompetensya. Kay igsuon biasad mo. Ug ako lang ampo lang sa Ginoo nga mawa na ang imuhang kasilo sa imuhang kasing-kasing ug take it as a constructive nga compliment nga nisalig sila nimo nga niingon nga kaya ra na nimo. Kay do na jud kay something nga abilidad nga puhon-puhon kumawa man gani imong ginikanan, mas ikaw pa'y masaligan sa imuhang kaluha. Kay naa nimo ang aspeto nga lig-on nga pagkatao. So, daghang salamat Maya og sa mga kaigsunan nato nga susama og sitwasyon nga dunay rivalry o dili patas nga pagtagad sa mga ginikanan no hinaot pang masulbad sa naninyo. And of course, Maya na kung nagtan-aw man kakaron, basaha sad ang mga comment sa ato ang mga viewers, ato mga subscribers kay nindot na sa kena sila mga advice. Kuha yun na siya dut sa kasing-kasing na. So basahan na pero at the end of the day ikaw gyud ang conclude kung unsang desisyon o unsang tambag ang imong i-absorb. Daghang salamat, kini usab inyong ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kailambing. Kami iyong pinapahimbing. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan.
sakit, sa pangarap at saya. Ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mo'y gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan. Papa Joe, oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.